pistahan ni Santa Maria Magdalena. Kanunay nga gilantaw nga siya usa ka babae nga makasalanan kayo before knowing Christ. Nga kanunay gi-associate siya ngadto sa usa ka babae nga diin naghilak sa tiilan ni Jesus ug nagtrapo kini niini diha sa iyang mga luha. Inaingon nga kini wala gyud na establisar nga koneksyon. Lain tong Maria, ug lain po ni si Maria Magdalena. Walay basihanan nga siya mas labaw pang makasasala kaysa mga apostoles. Yes, sama kanimo kanako, sama sa mga apostoles, si Maria Magdalena makasalanan usab. Busa uban niini mga igsoon, ang atong lantaw kang Maria Magdalena, unta tan-awo nato siya diha sa mata sa pagtuo, dili sa mata sa kalibutanon nga panlantaw, nga kutob ra gyud sa atong pagkapukan, kutob ra gyud sa atong pagkamakasalanan. There are more that we can learn from Mary Magdalene in a way that she is also trying to give us the good news of the salvation of Christ, the resurrection of Christ. Siya ang una, gani, nga may nakasaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Siya ang una nga nagdala sa maong mensahe, sa maong balita, ngadto sa mga apostoles. Mao mga kaigsunan nga nindot pamalandungan ang atong ebanghelyo karon nga diin si Maria Magdalena nakahimamat kang Jesus. Usa ka paghimamat nga halawom, tungod kay kining iyang pakighimamat kang Jesus, naghulagway sa usa ka disipulo nga makanunayon diha kang Jesus apan taliwala sa mga kasakit ug mga kalisdanan ug mga difficulties sa iyang kinabuhi sa pagdawat sa kamatayan ni Kristo, nga kini maoy nakalubog sa iyang pag-ila kang Kristo. Diya sa lubnganan, nindot nga mismo si Kristo ang nangutana kaniya, dili lang ang mga anghel, dahil nganong naghilak ka man. Bisag si Jesus na iyang giatubang, apan ang iyang tanaw kang Jesus, tungod sa iyang mga luha, tungod sa iyang kasakit, mao lamang ang hardinero, nga gihimo pa niyang suspect nga mao'y nagkawat sa lawas ni Jesus. O giyang gihangyo, tudluy ko asa nimo siya gibutang kay akong kuhaon. Kana mga kaigsunan nga lantaw, nga realidad, nga ikaw ako, isip mga disipulo ni Kristo, tumutuo ni Kristo, usahay mablurred pa nato ang atong pag-ila ni Kristo diha sa atong kinabuhi. Maalaan pa nato si Jesus gani nga suspect sa atong mga kasakit diha sa atong kinabuhi. Pero wa muundang si Jesus niini. Ang kanindot, si Jesus mismo ang ni-reach out kang Maria, pinaagi sa pagtawag kaniya Maria. Ug diha nailhan ni Maria si Jesus nga iyang gitawag Rabboni, magtutudlo. Kanindot mga igsuon nga kini di ay usa ka journey of a disciple with Jesus, nga mahimo usab nga salamin nato sa atong kinabuhi, nga diin si Jesus di ay nagpadayag sa kamaturan nga dili gyud siya muundang sa pagpaila sa iyang kaugalingon diha kanato, bisan pa og diha sa atong kinabuhi, dili nato siya mailhan kanunay tungod sa mga kasakit ug mga kaguol nga atong maagian. Tawgon yun kita niya sa atong pangalan. Tawgon yun kita niya diha sa atong kasing-kasing. Aron unta kita makaila kaniya nga siya ang tinuod nga magtutudlo. Kana mga igsoon, ang kanindot
nga istorya ni Maria Magdalena nga iyang gipadayag kanimo, kanako karon. Isip mga disipulo ni Kristo. Aron unta kita magmalahutayon diha sa atong pag-ila kanunay ni Kristo. Nga dili kita mahimong sensitive. Nga hangtod na lang kita sa kagulanan. Unya mahayo nato ang Ginoo. Kay tungod wala tatabangi sa atong mga kasakit o kagulanan. Diha sa Eucharistia si Jesus nagtawag kanato personal sa atong ngalan. Apan watan niya gitawag, ikaduha nga punto, watan niya gitawag para kita lang makaila kaniya. Ang kanindot, ang pagpadayon sa mga istorya sa kinabuhi ni Maria Magdalena, gisugo pa siya ni Kristo. Ayaw og gunit lamang kanako, kundili lakaw ngadto sa mga apostoles. The mission. Kung atong gibati mga igsoon sa atong kinabuhi, nga di ay ang atong pagkasumusunod ni Kristo, ang akong pagkapari, ang pagkamanri, ang pagka-brother, pagkaseminarista, ang pagka-active sa simbahan, nga daw kita nalipay nga nakaila kita kang Kristo. We should not make Jesus as our exclusive property, kundili hinumduman nato nga nakigsuod si Kristo kanato, gitawag kita ni Kristo sa atong pangalan, aron unta ipadala ngadto sa uban. That is where we can see the beauty of a disciple of Christ. Ang pagkadisipulo ni Kristo di ay dili lang aron kita mudikit kang Kristo, kundili unta kita mas madasigon pang mubuhat sa atong misyon sa pagsangyaw kang Kristo. Hinawot unta nga kining kinatibuk-an nga mensahe sa kinabuhi ni Maria Magdalena, makahatag ka natong encouragement karon. Nga diin, usa makaingon, Lord, salamat, kay kung ni-surrender ko sa imog, nang luod ko sa imo, wa jud ka muundang, Lord. Padayon ka sa pagpaila sa imong kaugalingon, nga ikaw di ay ang among Ginoo, ikaw di ay ang among manunubos, ikaw di ay ang magtutudlo sa kinabuhi. Pero unta, tabangi ko, Lord, nga muirog ko, mupadayon ko, nga di ay makadungog ko kanunay sa imong pulong ngadto kang Santa Maria Magdalena. Lakaw ngadto ug sultihi ang akong mga apostoles. Kana mga kaigsunan atong pangayuon sa Eucharistia karon. Nga unta, mahigmata kita. Mahimamat na usab nato si Kristo. Ug ang atong paghihimamat kaniya, mas suod, mas nindot, mas touching kay tungod kini mao gayud ang pagpadayag niya sa iyang pagpangga kanato. Ug kini unta sa atong paghihimamat kaniya ni Eucharistia, karon makadasig kanato nga karong adlaw mahimo na sab nga usa ka kahigayunan sa pagdala kang Kristo ug pagmantala niini ngadto sa uban. Amen.